Hey yo, what's up mga kabutaks? Nibalik na sad Boy Butaks. Karon, mubalik na sad migdagat. Amo na sang balikon ang among Kalingawan diri sa probinsya. Mao ni ang dagat, dili ni mao tong unang giagian mo. Karon lain na sad ni nga dalan. So, lakaw na sad taan eh. Pero okay ra. Ana man jud na lingaw-lingaw man jud na mintras nga batanon pa. Mga butaks, lain na sad nga klase nga panagat among gamiton ron. Kanina sad kani. Pana ang tawag kani sa amo, pana. Muni siya gamiton para panguhag isda. Atong tanawon kung kabalo ba ta mo gamit ani. Kay muni kasagaran gamiton sa uban diri manguhag isda. Dili kayo kuswito ani, pero ato lang sulayan. Munay nakanindot mga butaks diri sa probinsya kay kung pananglitan pasakitan ka, binuangan ka, sayon ra kayong isyagit nimo diri nga way laing nakadungog. Example na ko Nganong ingunana man jud ka? Di man ka ingunana sa una, sweet kay ka sa una, karon nausab na ka. Di tayo pwede. Hey yo mga butaks, naabot na ta sa dagat. Mao ni ang dagat dire. Dili ni mao tong dagat nga giari na mo paglas. Kani mas nindot ni kay naay bus, unya batoon gyapon pero okay ra ang bato. Nya naay kastanbayan nga bus. So mulangoy na meron taod-taod. So excited na ka makakita si imong ex. Bitaw mulangoy na meron taod-taod ha, abang nila ninyo unsay makuha na mo. Basin makakita gyapon ba sa ex nimo, ako ra pong ipakita nimo. So, let's go. Butaks nakakuha na akong kauban. Tara. Tara. Dili ni siya ag imong ex sa lain ni siya. Pero lami gyapon ni siya kaunin. Lami ni siya sugba. Sa katong kanahan mo kilawan eh. Lami po kayo ni kilawon. Muni tawag balanghutin ang tawag diri sa amua. Pero unsay tawag guro sa uban ani. Basta balanghutin ni diri. So, isugba ta ni ron. Sugba ta ni. Mga butaks, mulangoy nami. Mao na yung gamiton pana. Ang kauban. Abang nila ninyo ang kuha na mo. Kay mulangoy nami. Let's go. A few moments later. Butaks, maorni kuha na mo. Walo kay dagat, dugog kayo. Maorni mo kuha. Nagkita na sad mi sa imong ex, naray imong ex. Taran. Nisamo to katambok si ex mga butaks. Grabe. Pila pa gani ka si mana sukad nagbuwag mo. Pero siya ni tambok na. Nakakagigil ka. Butaks, niputi siya butaks duda ko. Sukad nga nagbuwag mo, nag-skincare ni siya kay niputi man. Damn! Tara butaks oh. Wow! Wow naman! Wow! Oh my God, wow! Butaks! Niburot siya butaks oh. Niburot siya ato na ning buhian butaks. Niburot siya. Sa ni pagkaburuta ikaw ba kay tag-iya ni?
butaks, maura na yung kuha. Isugba na namo ni. Gamay ra mong kuha kay balod kayo ang dagat. Amuha na ning isugba. Butaks, naluto na. Wow naman! Wow! Gamay ra pero okay ra gyapon, lingaw ra gyapon. Mga on taron. Mga on na ta, luto na. Mao ni nga mong kuha. Ya suka. Kina mga on na ta. Hey yo mga butaks, human na dyan may ukaon, medyo busog na dyan, grabe kalingaw ang mga ngaon sa dagat, uban ang pamilya, uban mga barkada, grabe kanindot. Kabalo man dyan ko nga, daghang kayo mga naka-experience o ingon ani nga mangaon sa dagat, mag-food trip sa dagat, grabe kalingaw. Kaya gana ang kaon sad. Ingon ana na ang kinabuhi sa probinsya, bisan unsa ray mauna-unaan, food trip ato sa dagat, grabe kalingaw. So, sa dili pa nato ang video, shout out to sa ko diha sa akong mga amigo ni Leslie Bobs Navarro, di sa Milihay ko, Maymay de la Piña, ni Frederica Rayhugo, ni John Rin Saludaga, ug ni Jeffrey Hugo ang pinakadabis nga amigo. So makita-kita ra ta sa sunod na mong video. Kung bago pa lang ka sa channel, don't forget to like, share, comment, subscribe. Daghang salamat. Bye-bye.